Juan Kapitulo 20. Ang lubnganan nga wala nay sulod. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa semana samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Kikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Minlili siya sa lubnganan ug ang iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Kunya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya unya na mauli ang mga tinun-an. Nagpakita si Hesus kang Maria Magdalena apan si Maria nagtindog nga naghilak didto sa gawa sa lubnganan. Unya miyuko siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto dapit sa uluhan ug ang usa dapit sa tiilan. Babayi nganong naghilak naman sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, ilang manggod nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya sulti niini milingi siya ug iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Babayi nganong naghilak naman nangutana si Hesus kaniya, kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya tug-ani ako kun hain mo siya ibutang kay kuhaon ko siya. Si Hesus miingon kaniya, Maria, ug si Maria miatubang kang Hesus ug miingon sa Hebreo, Rabunay, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Hesus, ayaw ako gikapa kay wala pa ako makabalik sa amahan. Adtoa hinuon ang akong kaigsuunan ug suginli sila nga muadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug gisaysay niya kanila ang gisulti ni Hesus kaniya. Nagpakita si Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Sa pagkakilom na ni adtong adlaw nga mao'y unang adlaw sa semana, nagtikom ang mga tinun-an ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudyo. Unya mitungha si Hesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Hesus miingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihoypan niya sila ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga nagduha-duha. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa ka 12 katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko ug ikabutang ang akong tudlo nga inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Hesus ug mitindog sa taliwala nila ug miingon, mainyo ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko o Diyos ko. Unya miingon si Hesus kaniya, mituo ka ba kay tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo
bisan wala makakita kanako. Ang tuyo sa pagsulat ni ining basahona ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala nasulat ni ining basahona. Pan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Hesus mao ang Misayas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan.